Goods kayo. Ato ni try maga ko ang na ko ato ang spur gun. Ato i-try niyo. Tingnan mo greedy maga okay. Okay ba? Wanted si MNS spur gun nato. O ako rin vlog maga para natay content kay wala natay video kay maga. O maga, salamat kayo sa mga viewers, subscribe, salamat kayo sa tanong o sa kaya na rin i-agent 3 maga. Salamat. Kumari kayo maga ato barihan mag sa pong goods kayo. Goods kayo maga. Yung maga. Ato ni try maga ko ang na ko ato ang spur gun. Ato i-try niyo. Salpak ko kung saan ni siya kako. Yung maga ko lang ko ang spur gun maga. O maga diyan na maga atong spur gun na gigo na ni gikuwag size ani itong shafting niya shafting. Kini kay sakto pag hapon maga nabali ang sa shafting gani. Nabali pagkuha sabi. Pag dara day maga ang original gikan pa kay kalabog kasabay atong pag-order nato. Tong atong spray gun mo ni shafting maga kini nabali kag hapon pa lang nabali ni. Paggamit nako. Bali panduhan na din ni bali maga kini karon panduhan na ni bali sa una nabali to butog ipay mo ana pa nako diri ara pud sa taga dinhi ra pud sa mo. Okay man pud simple. Karon sakto pod kini abot ni ang usaban ko. Abot ni bag umaga. Abi no gahapon ba ni maabot gahapon ni pag hinawat gahapon yo amawot karon hapon. Og maga ba ni ko ni maga og ato ni suya ang atong shafting sa atong sibon. Okay ba? Tara maga. Mo siya maga ang itong spray gun dito kalabo. O kini ding rubber maga bali panduhan na ning maga nato na gamit din niya karon kay sa unang original gikan kay kalabo. Bugto naman. Dugay naman pod. Mao nga bigay ko ni sa dugay karon maga 1 meter din ni tanan. Ini nga double rubber na 1 meter ni. Ako lang gi budget ang 1 meter na maigo. O okay man pod.